balita, kahit sa kalingawan, kahit iba'y, kahit sa balita, kahit sa kalingawan.
makapangyarihan at mapagmahal na Ama, lumalapit kami sa iyo sa aming pangangailangan upang hilingin ang proteksyon laban sa 2019 and coronavirus na nagpapahirap sa marami at kumikitil ng maraming buhay. Nagmamakaawa kami, mapagmahal na Ama. Nagabayan mo ang mga taong nag-aaral kung saan nanggaling at sanhi ng epidemyang ito at sa mabilis na pagkalat nito. Gabayan mo ang mga kamay at isipan ng mga eksperto sa medikal na maaari silang maglingkod sa mga may sakit na may kakayanan at pakikiramay. At sa mga gobyerno at pribadong ahensya ay silang dapat makapaghanap ng lunas at solusyon sa epidemyang ito. Iligtas mo kami sa lahat ng uri ng karamdaman. Pagalingin mo ang mga may sakit at buhayin mo sa amin ang pagkakawanggawa upang kalingain namin ang bawat isa. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Hesukριστong anak mo na nabubuhay at nagahari kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Mahal na Birhen, magpapagaling sa mga may sakit, ipanalangin mo kami. San Rafael ang Arkanghel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. San Sebastian Martir, ipanalangin mo kami. Kaisa po ng buong sambayanang Pilipino ang inyong home radio at DWIZ sa paghahatid sa inyo ng mahahalagang balita at impormasyon sa paglaban sa COVID-19. Gawin natin ang ating responsibilidad bilang mamamayan ng ating bansa. Magtiwala po tayo sa ating pamahalaan at sumunod sa mga ipinapatupad na hakbang at pag-ingatan ang ating mga sarili. Pasasaan ba at matatapos din ang problemang ito at babalik din sa normal ang lahat? I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining. Home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home. It feels good to be home at Home Radio. Ang programang ito ay isang bayad na pamamahayag. Anumang pananaw at opinyon ng tagapagsalita ay walang kinalaman at pananagutan ang himpilang ito. This program is powered by Biramax Capsule. Biramax Capsule. Max Gahi, Max Lami. Gahi ni Bay, Gahi ni Bay, Gahi sa balita, Gahi sa kalingawan, Gahi ni Bay, Gahi ni Bay, Gahi sa balita, Gahi sa kalingawan. Kami mo dahil sa aking natahigon, umabati ko sa aking batikoson. Oh, pati Arbon of Junior, oh, Bernie Pitok,
3-time KBP Golden Dove awardee and the 2-time Event Host of the Year. Mga gahi pero hubok ug kasing-kasing. Art Bonhoc Jr. and Hilas King Bernie Bitok-Bitok. Ay, natulog! Good morning! Maayong buntag Mindanao, maayong buntag Visayas, maayong buntag Luzon, maayong buntag Pilipinas, maayong buntag Universe. Enero 6 karon, Miyerkules! Enero po ng morning. inyong mga kagahi. Good morning, mga Las King kagahi. Bernie Good morning. Bitok-Bitok. Good morning mga kagahe, good morning. Good morning, it's a great day. Pasalamat sa Ginoo kay nigawa si Haring Adlaw. O kita naghinhawa nga healthy. Good morning sa tanan mga nagzumba-zumba. Good Sa morning mga sa tanang mga nagbike-bike, Nagbike-bike, nagdagan-dagan. nga Oh. naka-face mask o face shield. O good morning sa mga nagsumangil. Sa mga nabuntagan kay na meeting ang Eagles. Oy! Good morning. Mga kuya, ate, good morning. Sa mga nagbit-bit o nag-hiking uban ilang mga iro, mailang gini mo medyo pag medyo sosyal ang iro, medyo ang nilakwan po sa nagbit-bit sa iro gat kay po. igwad kay igwad kay igwad. lubo lahi. Igwad. Lahi ra gyud lahi. Tapos pag moabay sa mga iro, moingin na nga ay nanay papers. Sosyalay. Kaya sa una mga askal sabay labot atong mga papers. Sayo kayo, nang mata na ang ato ang mga kaubanan. Good morning kanatong tanan. It's another day. Oga, siyempre, banuban sa tanto na alas 8 para ito ni Isgutan. Uy, grabe, kontrobersyal. Ang nanapoy kontrobersyal nga kakaitabo karon mga kagahi. Lahi itong sa PSG ha. Lahi ni. Katong Lahi po. flight attendant nga Nakaplagang wa na kinabuhi. Wa na kinabuhi. Saya bathtub. Tapos pagtanaw ang mga suspect, pila ka ba? 11. 11. Pagtanaw pag nimo mga yapo pag kayo. Soiti. Soiti. Pag mo nang uban medyo mixed emotions. Oh. Ha? Ha? Gwapo ano. Oh? Tapos siyempre na uban naglalis kay mo na kay siyempre na piningon mo na anong nisugot og uban mo yung ana. Ano yung ana nga mga kuan kayo pa 66 ana mo na. Basig nagdroga na sila. Daghan na rin detective, daghan na rin kayo mga kuan. Sigurado ko na gihilab ta na. Oh. Daingon nga biran man na una tapos aya pa. No. Gipatay. Di actually mga kailaran na sila tapos nagdruga, tamuday na karon nga nag-inunaye ra. Dagan na lagi kayo lagi. Makita lang ta sa picture sa video, grabe na rin ta mo investigate ha. Mabitaw akong ginana ko mga amigo nga, bay, relax lang bay. Kani puro usahay ba? Kani bitaw labi nag babae bitaw ang biktima. Unya kuan nga usahay bang sensitive lang punta kay nagkunay pamilya. Tinood. Shock good na. Nga, grabe na kayo makapost yung mga tao. Mga grabe ka. Ay, sobra pa. Sobra pa sa gahit. Ni ba yung kumubalita? As in, yeah, with all of the, kuan, Mga mga judgmental. forensic expert. Oh, mo galing. Expert tanan. Oh, Nagtanaw, Facebook rin gitanaw. oh. Grabe na rin maka-judge dayon. Pwede ba na himuon nga kanang Facebook nga, kuan? Kanang Facebook affidavit. Dama mo. Mo na ang atong Ang imong gipost niya, mamahimo na siya nga, kuan? ebidensya. Ebidensya. Oo. Mo na diya ba? Relax lang mo kay, usahay, be Mo sensitive, na ang kuan. atong poll question of the day. Ah. Unsay Sa iyong kinaon tanaw. sa Okay. mga rapist. Sa iyong tanaw, mga kagahi, inosente ka ang mga kauban sa namatayang flight attendant? Naku, nanasagtani. Base sa inyong pagtanaw lang sa Facebook. Sa inyo man ano? Sa imo nadunggan. Kagahapon, naggawas naman tong mga kauban, nagpagawas na silang mga statement. Ah. So naatay tulog yapon ani ka kuan. Ang unang duha ani ako ani gikan kanang oo. No? Inosente to sila. Oo, inosente. Oh. Dili. Naa sila kalambigitan Klaro kayo. sa pagka matay ato nga biktimang gwapang babae nga taga Mindanao nga flight attendant. Taga Jinsan. Oh, ana. Actually, misil ka to sa Davao. Grabe. Oh. O, Ikatulo. Ang ikatula,
Shududa Oaks aan something. Mo na ang ikatulong nga option. Shududa Oaks aan something. Sa may meaning ana parts. Nagduda ko murag naay something ani. Nagduda ko nga murag naay sayo, murag naay something. Kana mo na siya. Again ha, sa iyong pagtatuo, kuan ba sila? Inosente ba sila? Oo, inosente. Ikadua, dili, klaro kayo nga kuan. May kalambigitan? Nagyod. Ikadulo, Shududa Oaks and something else. Para sa atong Kuyamis Festival nga update muna. Kagaya nagpadayon karon ng Kuyamis Festival. Kumusta sa ba? mga tipik niini ang booth competition. Kumusta mga taga Miss Or? So karon again wala na diya sa Capitol Ground. So di na ta makapalit silang mga local nga products. Wala na gikagulan na to. Kaysa una pwede man ta mapalit yung mga gulay, Tayo, kape, saging, suka, ginamos. Kada bitong saging nga sabang. Correct. Tinoon, tabarato pag yun. So wala na karon kay nakaplastar ang mga booth sa tagsa-tagsa ka mga lungsod sa probinsya. Manuroy man taon niya. Munang kami ni Kagay Art naka-schedule namin nga magtuyok-tuyok. Ang mga booth gamat sa mga indigenous material sama sa bunot sa lubi. Usay nga gay mong ilo. Gilo kay na. Gipang display sa din niya mga produkto sa mga mag-uuma mo na akong ganahan. At angi kung kinsa ang mananaog ani karon ka ng Biyernes sa Facebook page sa Explore Miss Or. Kaya may tabo ang judges na mo'y moadto sa matag lungsod. So paningkamutan amo ni Kagahi di man amo na malaras. Pero kung kinsa ra toy koan, ana makabiyo-biyo mi. Hello sa tanan mga mayors diya. Good morning. dapat kaning Kuyamis sa sunod 1 month celebration. 1 month dapat. Pero basig kalas nag-budget na. Di man kakalas kay yun ana lang yapon virtual. Ano? Kay isa ka semana ya karon ikatulo lang kaadlaw ya duhan lang ka na nabilin. Pila lang kalungsod ang bisita Wala. sa ilan. Short mga Kagahi. Na-inform na nimo to ang Villanueva Si Mayora pa. And hopefully napod si Congressman. Ingon siya. Sige, yes, Bern. We are glad na makita mo nga mo ani dinhi sa among booth. Pohon, kutob sa ato ipaningkamutan nga mulaos pa ta dito sa Magsaysay. Nga makalahos sa ta dito. Inon na to nga belated Kuyamis. Belated Kuyamis na lang. Baka next week. Di nga to, at least makita lang po nato ilang mga local products. Bitaw. Padulong dito sa Lugait. Bisag na human ang Kuyamis. Kami sa Gayang Libay, gusto ginamo ma-promote sa kaning ato mga produkto, turismo sa Misamis Oriental. Misamis Oriental. Bukidnon. Na mga lugara, no? Tinood. Oy, andam na ba to si Pupi? Nga, kuwan? Mo magdala sa iyang kamera? Ambot niya. Andam na siya, pero mintili lang takabalo ko 11 oras mo ako. So si Juan ang mabitbit ano yun? Si Juan. Ani. May mali si Juan, kaya mo dawat naman 150. Ani. Ipalangit sa kahanginan. Emily. Bitbiton sa nako ang imong bana kay busy kay may karong adlawa. Ayaw ka balaka kaniya mong gibuhat para gyapon ni sa kayuhan sa inyong anak. Ano palagya kay okay na si Emilio nag-thumbs up. Nag-thumbs up na siya. Iapit na doon niyang gatas diya tapos bubalik na doon gyapon. Iapit na mo siya diha. Relax lang Emily. Relax lang. Mag-picture kami, mag-group kami, uban gyud siya sa moa. Bisag manghihisya mo mulayo sa kaman sa grupo, picturean nga nasa gingan. Nga kani trabaho lang gyud, wala. Hoy, ani mga Kagahi, ha? Believe ko ani gyud siya tuwa gyud sa tuang gahi di ba? Labi na sa tuang mga certified gay kabag nga tuang bisita karong buntaga. Di lang basta-basta ang Cagayanon. Kani Cagayanon nga international singer. Siya karon mga Kagahi nahimong finalist sa Himig Handog nga usa ka multimedia songwriting o music video competition. Do you know that? Kanang himig ha? Kauban niya si Moira. Di na Torre. Katubang kakanta sa Wa Ka Move On. Katubang mo kanta nga murag katulgon pirmi Niya Wa Ka Move On. Ha? Gakus ta pero dili day kita. Burasa kang nakibata sa kana. Okay. Mo pa rin mong kanta nga mga Beatles man mo. Hindi gibisaya ba to nga Ringo Starr?
Oy bita at least garbo na to ni siya nga Cagayanon og kabalo ba ka nahimo ni siyang triple division champion og multi-gold medalist sa katong ni Aisel Ruga gyapon nga WCOPA o WCOPA 2019. Ko ba di ba? World Competition sa? Oh, World Championship of Performing Arts. Oh, grabe. Di na nato ilang Bay. Sabi sa mga. Awit tanaw nade sa screen no. Oh. May pagka Coco Martin pud gamay. Kulba kayo na. Tisoy kayo. Coco Martin og Basta Cagayanon Coco guwapo. Martin og Derek Ramsey gi-combine. Gi-combine. Ana. Tao ba nato atong singer nga si David Mercado. David! Good morning, Gahi David. Good morning. Happy New Year! Happy New Year sa ninyo diha. Mostamos naman ka, David. Oy, grabe naman isa. Tayo sa ay 6 story na ba oh. Mga chicks tutuki sa kamay, tutuki sa pagka-smile. Ugoy simba ko. Ala ba ya? Kulba kay po pang-artista. Dito ko kilig sa giingon man nga look-alike daw ni Derek Ramsey ug Coco Martin pero kasing-kasing ni Julia Montes. Okay ra na siya, David. Okay ra. Ana, welcome ka na namo diri sa Gahi ni Bay. Bitaw, David, kumusta? Happy New Year. Kumusta? Oga, Manila-based naman ka karon, di ba? Happy New Year. Yes, sir. Manila-based. Mga mag 6 years na ako sa Manila. Ani, garbo kay namo ni nga makauban ka namo diri, David, sa Gahi ni Bay. Kay, imagine, World Championship of Performing Arts, Oo. triple division champion niya, multi-gold medalist. Grabe. Katong sa 2019, it's just about more 2019. than a year ago. Ha? Yes, Unsa may nadag-an nato ani bay? Depende magud sa gi-compete na division na sa ako. I competed in different genres. Oh. And na-gold ko in various genres pero ang pinaka-specific was gospel and R&B jazz and ano pa yun, original works. Dito ko nag-division champion. Which means sa tanan ng mga different age groups and different na countries and that, ako ang pinaka-highest na gold medal. Oh, ha? Grabe. Pagpaki. Grabe. Design mo mga kontrato panahon na. Mga kuan pod, kulba pod. Tibok, kalibutan. 70 plus countries to actually. Dalimang kaana, pakpak mga kagahi. Grabe. As in. David, katuna pa ka diri sa Cagayan de Oro, no? Taga Upper Carmen maning atong sa bisita. Hilig na yung kikanta. Oo, kagayan pa lang kakantahan na gid ko besides the video okay pero the events sa CDO I was even part of the shows. I think nag-uban na pud mi ni Sir Bernie sa una and in different shows actually. Singers CDO. po ko art. Burag wala kay kaburan nagubay mo na pa inon nag-uban ni. Singer ko sa una nag-uban ni. Dili. Siya mismo nag-ingon. Ano ingon siya, na diri gibutang sa atong ni estilo. So atong writer nga samtang kakanta siya, katambling-tambling kasi ang likod. Backup dancer na ka na. Ayun ana. Ngano singing ang gi-pursue ni David? Mo gina siya ako ang Passion. passion. Sa una pa bata pa ko. It was always the dream. It has always been the goal. Maski pag I did different jobs and I had a different course. I actually graduated 2 professions. Two degrees pero I still came back to events. Unsan to nga mga and degree? Singing and all that. I graduated first nursing and then theology second. Tawa po. Tanawa. Nursing. Singing tabon nag. Kabalo ka Theology. gwapo na imong gipangutan So na kagay. pariunon unta deni siya. Pariunon gilita na kay theology. Pero kabalo ka gwapo na imong pangutan na kagay art. Kay naiusahay, naiuban mga ginikanan nga dili kay sa si kanta. Oh. Way na datoan ang si kanta. Oh. Pag may manalbaw ka dito, pag driver dito. Oh. Na yung mga inganapon na mga klaseng mga ginikanan. Ang support sa ginikanan o pamilya, super grabe yun po, David. Oh, well, tinuod nung I just wanna go back katong giingon ni Sir Bernie. Tinuod na mo ginapod na siyang ingon sa ako ang labi na sa akong mama kay siya man gyud ang nag-push na ako Asa na na-frustrate mag-nursing, po sila sa imuhang... frustrate sila. Dili sila Kuwan. gusto. Kay, ila kay mo. Siyempre, walay kita diha. Wala kay kitaon din na. Sa labi nang sa unang panahon, no, ang pananaw na to sa arts kay
dili ni siya seryoso nga profesyon. Murag kani siya ay kanang murag lingaw-lingaw lang ba. So wala gyud. Kabalo ka, di ani na lang para makabalo mo idea sa imong panahon. Magkanta-kanta ka sa event. Kung for example, wala pa kay record ba nang kanta-kanta Wala pa normal ngalan. lang. Wala pa ngalan. Pila ra bay ka sa garagaling talent pi galing ana, David? Basta yung ana. Sa una diya sa Cagayan no, ikapila ko ni kantag libre. O tanawa, mo agi pa kag libre. Di, naman ito bro, Say pakanon 150. ka lag Jollibee. Magano? Say exactly. So kung ikaw ginikanan po, it's para po ako normal po ba na nga. Oh. Ni gasto ka, nagkabilar-bilar ka. Tapos pag ana, tumura to. So Naulan how pa many years si David una nakuha niya kaning break? Oo. Nga medyo nagkakalan ka, nga naka-travel ka abroad, mga taon-taon po. Sa sinugdanan, it's going to be really difficult, no? Ni agi ko na kato libre, tapos syempre nagka-TF na kaginihinay, 500, 1,000, magkadako. Then tapos pila ka tuig nimong improving sa imong kaugalingon, sa imong trabaho, sa imong gift, sa imong talent, i-improve nimo. It took me around more than a decade actually, almost. Karon I've been in the industry mga 16 years na. Oh. Ay, grabe. Bay, ano ha? Walay kalainan sa bisan unsang profesyon. Oo. Kay kung putang, mag-doktor ka, mag-nurse ka, di man nga after 2 years po magkangalan po dayon ka. Tinood. Ha? Tinuod. Na yun na maurag gyapon na siya. So mga ginika, at least ma-inspire na to at mga ginikanan diya. Karon, nag-pandemic bay. Unsay nahimong lingaw ni sa ato ang singing champ. Oo, usapod na ka. Challenge to kay syempre dito naman ko nag full time sa akong mga kanta, sa akong events. Pag abot pandemic, wala tanan, di ba? Wala ang events, wala zero gyud tanan. Wala ko nag-expect na naaman day lahi nga avenue na pwede pa mo kita. So I ventured into streaming, live streaming. Mura siyang platform na mura ginani sa inyo ha. Pero it's a specific platform that is downloadable on iPhone or any smartphone, iPhone or Android. Tapos people here watch artists like me from all over the world. Gikan laing dapit sa kalibutan na nga mag-perform live. Dini ko gakita karon, dini na ko ga-focus karon kay wala may Saan sa pamaagi ka mo income ana mo kita ana David sa kanang live streaming. You are invited ana. You will be invited by well, different platforms have different ways of earning, no? Pero the common denominator sa tanan is you earn mukita kagikan sa mga virtual gifts sa mga viewers because that's converted man into cash gyapon, no? Pero ang kalahian sa sessions kani ako ang live streaming sessions live, it's called sessions live, is gi-auditionan ako na, and then based sa ilang evaluation kani nga platform sahuran kanila based sa ilahang tan-aw nga level nimo. So additional pa tol, dakay ka kitaon sa gift sa mga tao na po kay sweldo gikan sa sessions bilang ilahang tan-aw nila nga ikaw legit ka nga performer. wow. Ano number di na So dollars na ni. Di na to dugayon ni. Sige. Kay kabalo may morning. Ikaw ba morning person bagyo ka o kami lay nagpukaw sa imo karon? Oo, ni mata ko para niyo. Sige daw, tala. Pwede rin mo. Waking up ni. Pwede rin mo sa kanang maupay pagmata manggod sa uban, medyo sa pagkaay giabrihan lang nila ilahang radyo, giabrihan lang nila ilahang Facebook, unya gapamina, pas gapalanay pa na sila ron. Pwede ba sila ma-entertain kadali karon ni David? Usa ba ka full song or just Ay a lang. part of it? May part lang. Bisag mga kuan lang 10 minutes. Part lang sa song. Oo, I'll sing David. a chorus na lang dun at katong akong Sige daw. compete sa Himigandog. Alright. Kahit kunwari man lang, inamin lang sana nga lang. Kahit sandali man lang, kung kaibigan kahit di ay wala, kahit saglit man lang, sana sinabi ngayon kung kaibigan lang. Kahit kunwari man lang, Mahal kita yan ang Ay, nanasag niya
gani nga mga sakit. Nanasad ni nga mga sakit nga kanta na sad. So muna imong entry atong himigandog kahit kunwari na lang. Yes. Yes, sir. Yes. sakit- Mo na gauban mong Moira bay. Oh, kay muna din nga natin mo maore. Kanang Sakit kayo nga kanta. Unsaon la pag-follow kang David, unsaon po kanila pag-invite pohon, asa kanila makontak. Well, kahit sa socials lang, I have my Facebook and my Instagram. My Instagram is David Mercado Officially. Kung David naamo sa Instagram, you can follow me on David Mercado Officially. On Facebook, it's David Mercado Official. Facebook.com/David Mercado Official. I usually post my schedules and unsay mga kakahitabo sa akong kinabuhi on these socials. Ayun. Very Alright. good. Nakakayong salamat. David, thank you very much. Oh. Balik tulog. Salamat po. O, ikaw, certified Gahi Kabay! Thank you, David! Thank you po. Salamat kayo. Yeah, muna atong Galing, no? again ako sa Galing, no? usay manggod na yung mga parents manggod kagay art nga more on sa academic sila. So muna makita nila anong mapilapil mga kanta-kanta or pareho na sa mga dancer po. Sigsayaw sayaw. Tagalan day mo de og pan. Wala mo makuha na. Yan, mabilar mo. Mabilar mo, tanaw. Oras alas 7:16. Ano yan atong mga gahi na balita? Mga balita nga dapat nimong mahibaw-an. Mga balita nga gibantayan o gitutukan. Ayaw pagpaulahi. Dapat updated ka. Kauban ang inyong kagahi. Art Bonhoff Jr. Aniana ang mga gahi nga balita. Mga gahi nga balita. Mga gahi nga balita. Mga gaya nga balita atod ka na to sa Cherry C. Cherry C, vitamin C, calcium ascorbate with kamo-kamo extract and zinc. Kini ang vitamin C nga sa COVID makapalikay ug sa atong lawas makapapiskay. Cherry C, vitamin C para mas healthy and COVID-free. O kaniya mga detalye. Gahi nga balita. Gahi nga balita. Palgang patay ang usa ka nurse sa lodging house sa Valencia City, Bukidnon. Biktima na ilang si Soriano Pagunsan Moreno nga gidunggab og kadaghan. Sa investigasyon sa kapulisan, dunay laing duha pa kalaki ang kauban sa biktima nga nisulod sa lodging house para panggihanting sa kapulisan ang duha ka mga sospek. Gahi nga balita. Patay tulo ka senior citizen suman matrap sa sunog nga ilang panimalay sa Talomo, Davao City. Naila ang biktimang sila si Angelo Oceliada, Claudio o Gloria Libre. Sa investigasyon sa kabumbirohan, una nasunog ang usa ka sakyanan nga giayo gawas sa ilang panimalay sa kakusog sa kayo mikatay kini sa duha pa ka balay. Gahi nga balita. Duha dakpan sa Butuan tungod sa kasong pagpanglugos. Sa Butuan City arestado ang 63 anyos nga si Henry Ungab nga nag-atuba og 7 ka kaso nga rape. Suspect kaping tuwid nagatago-tago sa mga otoridad o gikonsiderang wanted sa Caraga Region. Arestado sab si Jerry Palasan tungod sa duha ka kasong rape. Dito na corner sa CIDG ug Butuan Police ang suspect sa Tagum, Davao del Norte. Pasakay na ang tagbas. Suspect ng lugos ug usa ka minor de edad. Gahi nga balita. Dakpan ang duha ka mga sospetsadong drug pusher sa Pinikitan, Kamaman-an, Cagayan de Oro City. Gila mga sospek nga sila si Daisy Alastra ug Larry Binazing nga puro naa sa drugs watch list. Napalit kanila ang balor 500 pesos ng shabu. Nakuhaan pag-armas og mga bala mga sospek atol sa operasyon. Samtang sa barangay Sangkanan Manolo Fortis, Bukidnon, dakpan ang usa ka Brian Espinosa nga napalitan og balor 500 pesos siyab nga shabu. Gahi nga balita. Giuyunan sa lokal nga kagamanan sa Cagayan de Oro og simbang Katoliko nga motorcade imbis prosesyon ang himuon sa traslasyon sa itom nga Nazareno. Limitado lang sa makaapil sa motorcade. Sumala ni Monsignor Persos Cabonok ang parish priest sa Shrine of the Black Nazarene nga mamahimo lang magdagkot og kandila sa ilang mga panimalay ang mga deboto aron makal sa sunod sa physical distancing ang traslasyon sa itom nga Nazareno karon ng Sabado, Enero 9. Gahi nga balita. Gahi nga balita. Oh yeah! Ito na po ang buwelta ni Art.
Ito na po ang ating 3-time KBP Golden Dove awardee, Art Bonac Jr. Oh, siyempre, kini atong buwelta hatod ka nato sa Cherry C, Vitamin C, Calcium Ascorbate with Kamo-Kamo Extract and Zinc. Kini ang vitamin C nga sa COVID makapalikay o sa atong lawas makapapiskay. Ang vitamin C, vitamina nga gi-endorso mismo sa ato ang doktor nga gwapa. Good morning, Doc Che Bularon. O siyempre, happy birthday sa kang Kapitan Manny Bularon. Hey, boss, happy birthday to you. Alright. Yeah. Gipasibaw mga kagay sa mga business tycoon kung mga dagkong negosyante. Dagan sa ekonomiya, karon tuiga murag mo aligre. Positibo ang ilang panlantaw sa dagag kalambuan karong 2021 uban sa panghinaot nga ang COVID di na managhan. Sumala sa mga bilyonaryong negosyante, bisan tuod ang 2020 murag gamugtok. Karon sa 2021, ang economy murag aping galamurok. Unta sa bakuna madayon na ang mga pagpaturok. Aron huna-huna sa kadaghanan, di na basta daling magtuyok-tuyok. Bisan kinsa nga atong pangutanon, kung naay itanom, naay motorok. Basta ang matag-usa nato, di lang magsinirok. Kitang dunay mga damgo sa atong tumong, hingpit nga mututok. Bawal sa matag-usa, ang punay manghinuktok. Kung ang mga dagkong negosyante, gahi Bernie, ilang panlantaw positibo. Hinaot nga kini makatakod sab nato nga mga yanong Pilipino. Atong tuuhan nga mamaayo ang dagan sa negosyo pangimpleo. Basta maniguro lang ta nga sa COVID kita negatibo. Aron kini nga tuig mamahimong super bibo. Time. Kainibay! Kainibay! Kain sa balita! Kain sa kalingawan! Sabroso, chocolate, sabroso, chocolate, sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate, sabroso, chocolate. Sabroso, chocolate. Sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate. Sabroso, chocolate. Sabroso, chocolate. Sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate. Sabroso, chocolate. Sabroso, chocolate. Sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate. Sabroso, chocolate. Sabroso, chocolate. Sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate. Now available in all leading supermarkets and drugstores. Naglisod ka ba sa imong pag-eskwela? Ayaw sayangi ang panahon. Enroll na sa Southern Philippines College. Siguradong affordable ang tuition. Ang SPC adunay mga kurso sa college sama sa criminology, education, information technology, business administration, entrepreneurship, HRM, tourism, may Prof Ed ug graduate studies pa. Nahimutang sa Julio Pacana Street, Likuan o tawag sa 0936-335-1820. Ang SPC andam na mudawat sa mga new students and transferees para karong second semester. Only 1,000 pesos to enroll. Southern Philippines College. From here, it's possible. Enroll now. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe good kagahi. Birthday cute kalami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang walang asawa. Balik ang kagana, di bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Ooh.
Nagbabalik po ang gay ni Bay kapamagyapon ng Hilas King Bernie Bitog-Bitog. Okay, yung sulugoon sa kahanginan, Art Bonhoc Jr. Balikan sa nato atong poll question of the day. Sa inyong pagtuo, inosente ba gyud kaha ang mga kaubanan atong flight sa attendant? namatay nga flight attendant, inosente ba sila? Ang niingog, oo, inosente po sila. 28% niingon nga inosente sila. Oh. Ingon sa 24%, ingon sila nga klaro kayo, nagyod Nagkalambigitan. kalambigitan tong 11 ka buok. Apan, ang 48, niingon nga, should do the oaks, something. Should do the shokumber, something, yun na, ama. Nagduda sila nga nagi daw something ato nga pagkitabo. Should do the oaks, bay. Yun na, bay. Kay, kato ayes, si ayes, kung i-edge ayes na adto sa show tala ayes, ta na may tabo. Ayes siya may adto, show dumber sa, sa daw. Di ba nito ang 48% may galang anay something there is. Oy, teka muna mga kagahi. Ito muna atong guess karon. Nigawa sa resulta nga mas taas ang inflation rate. Kon pagmahal sa mga palaliton ni adtong Disyembre kumpara sa Nobyembre. Siyempre, magina siguro. Niaging tuig sa tibuok nasod. Aron na-explain nato ni makauban nato karon si Ma'am Janet Avis, ang officer in charge karon sa Philippine Statistics Authority kon PSA Region 10. Nasa linya sa telepono karon. Hello ma'am, good morning. Ma'am Janet. Hello, good morning, Sir Bernie and Sir Art. Hi Good morning, ma'am, Happy ma'am. New Year. Happy New Year. Kumusta? Happy New Year. Happy Epiphany. Yeah, Yes. ayo tama. Oy, teka happy. muna ma'am, para lang makabalo lang ning sa uban. Usa ba ni pasabot aning inflation rate? Okay, kung muingon tag inflation rate mo ni siya ang bali mahibal-an nato kung unsa ka paspas ang pag-increase sa atong mga prices sa atong mga basic commodities. So, sa pagkakaroon no sa December nato nga inflation rate kay mo may pinakalas nato nga results kay of course January pa man karon. Ang Region 10 na ata sa 2.8. So ingani ka paspas ang ato ang pag-increase. Pero mas lower ta sa national inflation rate which is 3.5. So dili lugar ingon nga ingana pod kaayo ta kapaspas dinhi sa Region 10. Pero Sa kuan bam sa ordinaryong tao kumingka, mabala ka ba kana? Unsa bay angay kabalak ana kung ingana ang Or resulta? pila ba ka porsyento Oo. nga makuyapan na ang naminaw nato ron. Oo. okay, kung moingon ta nga 2.8 kaya ang atong mga prices definitely or normally naaman gyud mga increase no naagid na siya increase sa atong mga basic commodities pero kung tan-aw nato ang kapaspas niya dili raman pod kaayo so meaning makita nato nga controlled ra pod kaayo ang prices controlled ra ang prices nato dinhi especially nga karon nga pandemic no so nag-expecta nga grabe kataas kay ang uban mo sakay sa panahon pero nalipay ta nga sa Region 10 ubos lang dili siya ingon nga grabe ang increase pero so far this year sa 2020 sa month of December gyud ang pinakataas so far nga inflation rate sa Region 10. Sa inyohang projection ma'am diha sa PSA, unsa ba inyohang panlantaw ani especially karong 2021? Mo range ra gihapon ta ani Sir Art sa kay ang ato ang target sa national level sa atong inflation rate is between 2 to 4. So within the range lang gihapon ta ang atong projection for the entire Philippines and dinhi sa atong region. Mura ba ginani mo guna siya ma'am no kung tama ba ni example na kay 100 last year. Yan na ba? 100 pesos, no? Ang imuha, ang value na ibutan nato nga ni taas og kanang 5%. Ibutan to para dali lang kay pag-ihap. So what is 5% sa 100? Kanang tama ba ko? Tama. 5 pesos. 5 pesos. So ang imong 100 katong last year, murag 95 pesos na lang yung value karon. Murag ana ma'am no? Yes. Oh. Ingana na siya pero ang ato karong kuan ang atong base year nga atong gigamit karon sa atong inflation rate na asa
year 2012. So, So ang atong purchasing power karon muna atong gitawag Sir Art nga purchasing power. For December ang atong purchasing power sa Region 10 naa sa 0.77. So ang pasabot ani i-compare nato ang value sa atong peso atong 2012 karon 77 cents na lang siya. So ani ma'am kay giimbita nato ni si Ma'am Janet sa PSA para ang tumong yun ani makita ninyo unsa ning kanang ang value ba labi na ay pandemic karon nga ang ato ang kwarta burn mga kagahi no lisod pangitaon karon unya naapag yung inflation nga although gamay ra siya mao gyud ni ma'am ang kanang unsa kanang panahon nga hugot sag bakos ma'am ba no hugot sag bakos tanan-tanan kita no tama ba ma'am? Okay mo ano gyud ta nga oy murag pas-pas ang pag makita nato nga hala taas ang inflation rate so medyo mo save ta gamay kay wa ta kahibalo in the future basin unsa ba with the pandemic. Tinuod. Pero makita magud nato karon nga although pandemic sa December nga kuan medyo gitaas gyud ang atong inflation rate. So ang mga Pinoy lugar makaingon ta nga maski na atay gi-experience ng mga pandemic dili gyud pa ano gyapon pa pahuli in terms sa celebration sa atong Christmas kay grabe gyud ang atong mga ano po palaliton during sa Christmas especially ang naa sa atong food and restaurants so nga na medyo naagli gamay nga taas hinoon karong January murag wa naman kay gastuhanan ang medyo bugat lang gastuhanan ani ma'am kaning February 14 siguro ma'am kaning Valentine's Day ma'am no ang bulak unya ang pinakadakong mo gasto ani ma'am katong gibiyaan kaya maghubog na po na sila ma'am. Liquor ban manggod ron wala pa gyapon daw. So unsay kasagaran ato nakita ani ma'am nga kanang how our people will resolve this na gawas sa pagpangempleyo ma'am dapat naagid sila ilain pangkinitaan ba no? Makita kan po nato no nga karon dinhi sa ato ang although pandemic grabe ang mga sidelines sa mga tao so nakita gyud siguro nila bitaw nga ang value nga dapat naagyud tay igo nga savings para in terms sa mga pandemic nga ni nagian naman gyud nato atong pagbuto gyud sa ato ang COVID-19 as in daghan kaayong employment gyud ang nawala nag-close gyud so nakita nato nga dapat naagid tay savings kay wa ta kahibalo dili ta prepared so makita pud nato nga daghan kaayong pagbuto sa COVID-19 daghan kaayong nga online selling so iya na gid kuan ang Pinoy ba nga ana ka resilient no correct alright ma'am dasiga pa daw mga naminaw karon ma'am kay labi na mag-story ta mga inflation basi makadugang kabalaka kaninila no at least gikan gyud mismo sa PSA inyo kining ginatun-an o gahatag kamo og mga precaution aron nga ang atong katawhan di gyud mataranta dili makuratan no sa umaabot pa nga mga adlaw. So ang atong inflation dili na kaayo nato kabalakan kay ikumpara nato sa uban nga regions naara ta sa average. So kung moingon ta nga ang inflation nato na nasa 6 or na nasa 7 medyo mabalakan na gyud ta ing ana na gyud ay kataas ang pagsaka sa mga presyo. Pero with the 2.8 naara gyud sa target nato nga inflation rate for this year and hopefully next year ma-maintain lang gihapon nato na siya. Alright, daghang kayong salamat Ma'am Janet Aves ang OIC sa Philippine Statistics Authority Region 10. Thank you ma'am. Thank you ma'am. Good morning. So mag-expect ta karong mamahal ang itlog. Banturan nagyayaw ang asawa na palit sag oil. Ni mahal na sila 5 karon. Medyo ni mahal na lang yun. Tanan yun gasaka karon ang mga panty na lagi gaubos. Ug ang brief nga lawlaw. Nalolaw. Kana kung namanti pa mo ginako perminti pangutana diya may gala. Oras alas 7:34 mamugas sa me. Kaya ang inflation rate taas na kadtud lang. Kainibay Kahit sa balita Kahit sa kalingawan Miramax Grabe good kagahi Birthday cute kalami
Miramax. Ang walang asawa. Balik ang kagana, di basta't maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy. Gusto ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko ano nili ako mas kama. Unsa mahinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. Thank you, friends. Alas 7:36 na, o ganiyan ang sumpay sa itong gugmang giyak, sirge. O siyempre ang gugmang giyak natin natin sa atin ng Miramax Capsule. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe good. Ang Miramax Capsule, gina-distribute dahil sa JB Pharma. Miramax, Miramax. Hello, senta nandiya. Kuya Tots! Morning ni mo diya. O siyempre ang Miramax Capsule para ni diya sa atong mga angkol, mga uyuan, mga bossing na to diya. Na perminti busy, perminti kapuyang lawas, dagay gipanguna-una, mo nang usahay, di na makahatag sa panginanghanglanon sa ilang mga partner. Di gyud mo maulawan na ni. Dagan na gyud nakasisting, dagan na nakasisting. Dagan na nakasisting ani, basi ka mo na lang wala pa nakasisting. Bosa, palit na mo og Miramax Capsule, duha ka capsule 269 na siya mga kagahi. Pwede sa babae, pwede sa lalaki na siya. 100% ni siyang herbal o FDA approved, so walay side effects ni siya mga kagahi, ha? Bosa, mag-Miramax na. Max gahi, max lami. O syempre, kung kamo, every morning, di mo hiling magkape, di mo gusto mag-juice. Ang gusto ninyo kay sikwati. Aniya na ang pinaka-the best na inyong gamiton kung magsikwati mo. Aniya na ang Sabroso Chocolate purely made sa pure cacao. Pagkalami may gala. Ibatirol gini na para mas lami pag makuha gini yung saktong lasa. Ibatirol, ibatil. Buntag, ibatil. Sabroso Chocolate available na siya sa tanang mga grocery stores, mga pharmacy na lang nga na mo'y Sabroso. Katubi tawag Camigan's Finest Chocolate. Okay? Anara na diya. Sabroso Chocolate. Ano yan na po ang ating celebrity taxi driver, Lito! Inglesero! Mahirap talaga maging pogi. Mahirap talaga maging heartthrob. Mahirap talaga maging pogi. Baray, good morning, good morning. Mato pa ni Lito, lisod, mahirap gino maging pogi. May galing daw kay wa ninyo na experience. Ba? That's why they should thank the Lord. Diba? Yeah. Because they did not experience. Did not experience the maging pugi. Yeah. Kasi mahirap. Talaga maging heartthrob. Yeah. What's up, brother? Good morning. So far, good morning sa Intananjo. May buntag.
very, very cloud pa in the morning. Very cloud? Si very cloud. Naman ta sa ngit-ngit nga room. Oga, siyempre ang atong Litos Quote of the Day. Even the darkest night will end and the sun will rise. Ang series? Rise ba? Rise na, rise. Rise. Ang kanon? Again. Even the darkness night will end and the sun will rise. Paki-explain. Bisan pa sa mangit-ngit nga kagabion, moabot gyapon ang kahumanan, man. An mo subang ra gyapon ang bidlisyo ni Haring Adlaw. Aw kanang bisan pa ang adlaw imo siyang gakanon. The sun will rise man. Rise. Tarong nga gano'n sa gigaling. The sun will rise. Rise. Ang adlaw mahimong bugas. Bugal. Oga, siyempre, niyan ang Sumpoy! Uy, again, happy birthday day kay Boss Manny. Uy, Sir Manny Bolaron, happy birthday. Day to you. Uy, nakadawat na mga pinaskuhan. Birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Sir Manny. Many more. Among bossing Manny Bolaron na nakaroon sa Laod. Laod ba sa karon, boss? Happy birthday ni mo dia, boss. Ano sa ta mag-celebrate, boss? Pag uli na ni mo, boss. Ligaya patoy. Pwede na po siya magpa-buffet diri sa to. Pwede rin papadala. Ano si Doktora? Doktora. Ano sa ba mag-uwil among baba? Depende daw kung dagan kay halin si mong Biramax nang biray og tarong pagmaligya. Uy, silito day ka pamaligya po Biramax. Mga taxi driver diha or namoy kuan kung for example magpahapit mo kalito, na ba kay delivery fee? Kung within sa CDO lang. Depende kung pila edad ang delivery. Sige daw, i-text ninyo si Lito. Sa'y number ni mo ulit kung pwede mag-order sila sa imong Biramax. 0936-2579529. Nainaya po. Naanad mag- Inay. 0936-2579-529. Yeah. So depende sa kinsa. Ang delikado na manawag, Sir Late ka nang order ko Biramax na nako diri sa room. Wow, kasarap. Pwede matistingan kung epektibo ba siya. So imo nang respetaran na lang na. Depende sa edad. Ano lang, sumpay sa atong gugmang yak serye. Patay. Bang. There, kagahi Bernie, kagahi Lito. They're hard, Bernie, and hard Lito. Nawada na ko gana sa akong uyab nga si Cardo. But for me, what do you mean? You fast what do you mean Ghana? What the real English of Ghana? What is the English of Ghana? Interest. We did not pass my interest for my boyfriend's Cardo. Appetite. Well, I lost my appetite. I lost the appetite of my Cardo. Sama kay gana mo kaon. Anong wala makay gana mo kaon? Wala si appetite sa No more appetizer. Oh. So nawala akong gana sa akong uyab nga si Cardo. They pass the lose the appetite of Cardo. Naula ko sa akong gibuhat nga ako'y nang hanggat, ako pa'y naghubo, pero ang ending, naulawan ko. But for me, what do you mean, ulaw? What do you mean? I feel ashamed. I feel ashamed for my asin kanang sa timpla sa utan. Asin. Ashamed. I feel ashamed for my boyfriend Cardo. Kaya ako pa'y naghanggat. I will be invite to Hammer. Ako pa'y naghubo. They'll go down my cloth. But my boyfriend, he did not be yes.
Dakong kaulaw. The big Ashim. Ashim. Dako gyud kay kong kaulaw. The big Ashim. Dako gyud kayo. Big Ashim. Butay biri kay dako naman kayo. Very big Ashim. Dako na gyud kay kong kaulaw. Very big Ashim. Perti gyud dako sa kong kaulaw. Very big Ashim. Oy, ani ay tabo. This is the starting of Love Life. Col. Kinsa man nang Col. panuktok po do. Col. Panuktok po da. Kinsa na dia sa gawas. Col. Kinsa na? Col. Angkol. Uy. Blaze ako, Col. Asa do? Ngayon po kag ayuda do. Wala na, Col. Daghan may bugas balay, Col. Naghatag naman ko ni mong ayuda. Unsa pa may imong gusto na dia sa stock room na ko'y bugas dia. Kuha na ng bugas. Kan, Col? Taba noodles, Col? Ha? Noodles ba? Na di usa ka karton dia. Sardinas, Col. Kuha na kompleto na dia. Abusado ka nga pag umangkon do. Cool. Nako sa mga do. Nag-adik na. I hate drugs. Wala ka Do, din. nagsulti na ko sa imo do nga undangin na ng droga. Droga na buka. Dugay na ko giundang, Col. Giundang na biya ta, Col. Anong namang ka dire? Kabalo biya ka nga busy kay Kodris atong barangay hall kay na mga putang mga tao diri nga lami kay pampusilo no ni. Col ka nang yan lagi ko dari ka problema man ko, Col. Unsa may problema nimo Cardo nga ang inyong napamangya po mo sa cable. Pero wa lang lagi mo sa Free TV. Na aday pero naras Manila. Gamay ram na naw, Col. Kanang inyong franchise do. Ang ko'y appeal anak kay sa kongreso man na Cardo. Ay ba di ako sa imo dito lang kas checkpoint wa pay problema. Col ka nang Mo ba na imong problema? dili na mo, Col. Si nanapog ka mga ikag-advice wa kay bit-bit bisag unsa dia. Col, Na kay bit-bit dia. na ko'y kuan diri, Col, ka nang kuan, Col, ka nang hamonada, Col. Guba tang kugo ani. Unsa may pantulak ani? Naay soft drinks, Col. Bugnaw ba na? Ang soft drinks? Ang hamonada. Gusto ko mukaon ka ng naibaga ang pats. Sa hamonada, Col? Sa soft drinks, nabay pats ang imong soft drinks. Na straw ana. Ang soft drinks, Col? Ang hamonada. Kaya gusto na ko istrohon ang hamonada. Unsa man na, humok-humok na ang karne ana. Ang hamonada, Col? Sa soft drinks, humok-humok na ang karne sa soft drinks. Sige Dabi, before ta mag-story ako sa nang tungaon sa kutsilyo. Ang hamonada, Col? Ang soft drinks. Maayon na kay Kado. Maayon na kay Kado. Grabe, practice na akong walay, Col. Na-practice na gid kay Kado. Ayon. Itanan ako pagkatagag. Ang kahulog, Col. Unsa na imong problema do? Kay, Nene, tarong nga imong panahon kay kabalo biya ka nga kulang kos oras. ingon magud akong uyab, Col, nga bayot ako, Col. Unsa? Do, wa ka kaila na to sa atong pamilya. Kaila ka na ko, do. Marami akong babae. Nahitabo, magud, Kano Col. sa man nga nahimo nga nabayot ang atong pamilya? Adto mangkong kuan, Col. Kami ron duha silang balay, Col. Oo niya, sa'y problema. Pilmiro, Col, gihubo yung sinina, Col. Uy. Dayon. Sunod, Col, natagag ang brakol. Uy. Dayon. Padayon do. Nene. Wala na si sinina ato, Col. Uy. Kalami. Dayon. Pagkahuman, Col, napalong ang moris ko, Col. Padamay. Tawagi rago ng Morisco kay ato nang ipasirado na siya.
Ano maging anang mga panahon na mo brown out man dayon? Ya, kadugayan kol. Yan ang gitagak yung Darul kol. Oy, adyola, ato lingkoran ng istorya. Dayon. Dayon kol, iya kong gisayasayawan kol. Mao ba? Hamis ba nido? Hamis do? Ay, walay pali kol. Way pakay. Wala kol. Uy, mamords. Mamord kay kol. Dayon. Oh. Unya, iya kong gadanihon kay kol. Agoy kalami do. Iyang gimo mo kol. Wala si auntie do, na auntie ana do. Na iyang mama kol. Wala auntie. Ang nahitabo kol, akong giluban kol, gipag-ilis ako. Sige pagilis. Gipag-ilis ako kol. Gibirahan nimo. Wala kol. Unsa? Dili. Naka sigurado ba ka do nga relatives ta do? Murag banga man kay imong gibuhat. Ano Kol, maulaw manggod ko kol. Unsa may kaulawan nimo nga imong barog kol ba man kay na do? Gwapo ko kol, pero nakoy gitagaw-taguan kol. Oy, mo ba nang katong bata pa kang boni sa lubot? Di na mga kol. Ano ayo na to? Dili ko lang. Ato na ko abog sa ako lang. Kadyan lang do. Sirat imbintana ko gamay kol kay basing madunggat ako. Do. Kol. Kadyan lang nakulbaan ko ano imong sulti do. Ni sokad rabawa rabag yun tay relatives nga. Bayot ka do? Di lagi kol. Nakoy gitagaw-taguan kol. Sirat lang. Ayaw pagsaba ko la. Oo, saman. Kol. Tara ko murag kadakal siling nga Bisaya kol. Unsa? Murag siling Bisaya. Do, ipareview sa na imo do. Murag siling Bisaya kadako ng imo ha? Do, kol. Unsa? Gamay kayo imo ha, murag siling kadako. Ay pagsaba-saba lagi kol. Do. Hilom ba? Tinuod magyud ka nga relatives to do? Kabalo ba ka sa ako do nga gitugnaw pa lang ni do mura nag-upo? Unsa man ang sili? Maximum na. O sa Bisaya ni nga sili kol. Bisaya. Dili pa gyud na siling espada. Oh, dili ko Bisaya pa kol. Bisaya pa gyud. Pag pangiin ako kol, pangitaon ako gayo kol. Adyo lang, pakit ako do. O kol. Pakit ako di. Asa dia? Wala ni man nakita kol. Nagbabag man imong tiyan. Adyo lang, pakit ako. Nasampungan sa Carabao Grass kol. Adyo lang. Adyo lang, akong plus light ta. Oh. Uy, parang nagpula-pula. Saan ni kol? Lusay? Mo na ni do. Maximum na ni. O man na siya kol. So si problema ni. Hubag kol. Hubag na siya kol. Nihubag pa yan. Oh, nihubag kol. Napaakan mo rin kol amigas kol. Mo nang gipula kol. Do. Adyo na gawas do. Borag di tarelatives do. Kol. Ay sa kol. Ay sa kol ba? Kol. Gawas dito do. Kol ah. Tanaw na to imo kol be bisig parehas sa kol. Mo galing yung ko gawas sa dito. Naibawa na ako nga si Cardo ni adto dito siyang Uncle Digong. Ug daghay nakachismis na mga office mate. Nga nagsininggitay daw sila sulod dito sa barangay hall. Unsa ka to? Munang atangan yun na siya ni Aji. Nagahulat na siya doon sa Nagahulat doon Regency. sa kung gusto niya sa Biyernes. Layo pang ending Miyerkules pa ta. Miyerkules pa. Kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Oh, call imong kapikol. Kolimong kapikol. Good morning kang Gao Jester James nakalaban diya sa Saudi Arabia. Aljon Leyte, good morning. Bon Derek Di Guzman diya sa Manila nga nakaron. Hermilo Abaw, good morning kanimo. Sylvia Asis, good morning. Good morning. Malo Daing Buna, Gao, good morning. Ulan Dundi, Paul James Smith, good morning. Carl Hein Pios,
Shudo the Ox. Uy, unsa naman? Unsa na balita? Ato kung para Ma'am sa Joy Martinez, good morning. unsay final na to nga verdict sa atong poll question of the day. Hello, sis TG Joan. Inosente bagyod ang iyang mga kauban. Sige dabi. Worshipful Josan Gonzaga, good morning Nimo. Jonathan Acaba, good morning. Ro Fishcoat, good morning. Uy, ni patas oh. Ang na to. Ingon sila nga oo, inosente. Inosente ba ang mga kauban sa namatayang flight attendant sa inyong tanaw? Ingon ang oo, 29%. Oh. Anisaka na, paspasa kayo. 26% ang niingon nga inosente. Ang niingon nga, klaro kayo ay Nagkalambigitan. Bata na sila ikuan, active sila. Kalisod ba na nga Bisaya? 29%. Apan, ang pinakadako, 43%. Shududa Hawks! On something. Shududa Shokomber on something. Ako, Shududa Sab Shokomber on something. Ayes, ayes daw nga biochems na kuan kanang AFAM. Pero nasuko ang gay community ron. So lang istorya sa mga pulis nga, kaya ano yung mga pulis na Makati nga, dili nagpasabot nga mga bayot na sila. Kaya kung mga bayot ka, pa makainom, malaki na. May street day? Oh, di suko kayo. Suko kayo sila. O yan na po iniingon nga, mao ba? Sige, unya, mag-inom ta. Atong i-try. Oh, good morning. I-try na to. Good morning, Beck Diguna, Catherine McLean. Good morning. Happy birthday, Sammy Igloria o Gaylodia kang Melchor Anyosa, ang hepe sa BFP Gitagom. Happy birthday. Birthday po ni Sir Melchor. Tagaig Bira Max po. Kay ano mga BFP. Amigo na mo ni Nikon, si Boss Melchor Anyosa. Boss, happy birthday. Labi na lang fire chip po diya sa kanang alubihid. Ay. Nga si Jung Obsioma. Si Obsioma. Kinanglan na siya, kinanglan. Boss, morning. Bal Martinito, good morning. O syempre, happy birthday again kang Manny Bularon. Boss Manny! Ingon siya, pag uli, celebrate na, sure na. Pero sa December pa daw siya mauli. Next year, December pala ay. Geraldine Joy Garcia, good morning. Don Aklo, good morning. Cheryl Dixon Sumampong, good morning. Oga Kuan, grabing katawan ni Ma'am Joy Martinez. Unsa kay katawan ani? Katawan ni Ma'am Joy. Sa sili ka man nagkatawa ma'am. Kay Bisaya. Uy, kajot lang ha. Salamat din sa tanan mga nag-follow na sa Gahi ni Bay. Kung ang wala pa, paki-share, paki-follow sa Gahi ni Bay sa Facebook page. Ang among YouTube, kung for example lang may gusto tanaw ng mga past episodes, nasa YouTube, i-search lang ang Gahi ni Bay. O kung gusto niyo nga mag-drive mo, tamaminaw mo sa mong mga shows, naka-Spotify po may i-search lang ninyo ang Gahi ni Bay. Thank you. Labi na ikaw, Clyde Delmar. Asa na si Clyde Delmar, Lord? Nasa Italy. Ba? Clyde. Bonjour. Greeting sa Italy ba? Brad! Good morning in Italy. Good morning, Brad. Kani may dili kailangan og Biramax ni. Grabe magay ni. Ay, mas grabe ni kung ba mo Biramax. Na, mo samot. Sangat tanan. Grabe. Ang imong pusod mo sangyad sa fluorescent sa atop. Oga, good morning sa among brother Erwin Pipino. Good morning. Siyempre wala tayo ikong panahon. Magkita-kita na po kita ugba pohon. Susamang takna, susamang istasyon 93.5 Home Radio feels good to be home. Timaning ang katawan nga doon ay gahi nga baruganan. May maitampo kalambuan sa atong katilingban kini ang sulugoon sa kahanginan. Art Bonhoc Jr. Good morning dia kang attorney Chubasco Kainya. Good morning attorney. Kay Boss Noed Briones. Boss Noed. Kang Sir Dodong Sir Dodong, morning. Oga, siyempre ang atong Kang Ted Ruben. Good morning dia sa taga Mortar Masters. Mortar Masters. Ano bro tayo nangungo sa Mortar Masters sila sa tanan dia. Kanang sa Zuzio Pacific. Yeah. Hello sa tanan dia. Mga call, mga boss, mga bay, hinumdumi ha. Nga ang bana nga gahi, nga pertig yung kagahi, sa uban di naging muling kining hilas King Bernie Bitok. O kini ala sarang Gahi ni Bay! Kami mo dahil sa akin ang dahigon, umabati ko sa aking batikuson. Oh, pati Art Bonhoc Jr. Oh, Bernie Bitok. Gahi ni Bay.
Radio time. It is now 8 o'clock. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like